So kaning abot mas mama guys, gikan nang umpra. Mao nagmakinumpra guys ni mama guys. So matabang ko pang display karon kay daghan-daghan ra ba ni. Di na laman. So tanawa ang atong tindahan guys. Daghan-daghan na ang tinda. Nahinay ra ba? Mapuno din ay kalit guys. So diyan na guys, kipang abrihan na ni mama ang sa karton. Mga sabon ra ni guys kay na sinaw naman dire naawa na. Wa na sabon. So ning palit si mama mga sabon. Naman hinay ba guys? Kasi hindi ay kaluyan na tong negosyo pohon. Padayon data, padayon. Tumutabang na koron og display. So pagka-ugmaan ana guys, kay kusog man ang uwan, unya minus man pod ang mamalitay sa tindahan. So nakahuna-huna ako nga kuan naman ko og panghaling sa among kaning abuhan, among panghaling. Kaya kusugan mag uwan no, jung gi libot-libot ang kamera sa kuan sa kaning palibot. Kusog uwan, mingaw kaadyo. Muna nga nakahuna ako nga kuha na lamang ko haling ani. So mao na to, nagkuha ko kutsilyo, nagkuha ko karton, aong gi nihinay og gabas kay man pwede na to hiwaon largo kay gahi man. Di murag gabas style lang atong pagtrabaho na to ana kay gahi man. So kay nahuman naman nato og gabas narao ang atong haling sa atong abuhan kay para di sila maglisod o magdungag sila. Kay ting uwan ra ba kana wanang hot daog kuan anay paypay ni gibinlan na pang paypay pinarabay uban nga ilang gamiton po na wan tay pang paypay kay ana agahong kuan no agahong gibuhat nga kahoy imbis duha ka adlaw na kung sipa naginit wana siga na tana sarang kusog man kuan ana paita kay buhi So karon ato na ning ibutang sa duol sa abuhan para sayon na nila kuhaon kung wa sila haling. Kunya kay mura mag ning hilab gauntian pag humana ko kuan. So ngit ako sa yung snackon, nagpili-pili ko. Mao ako napilian ang sugar ball kay ganahan ko ani kay maka-color og ihi. So mao to atubang ko karsada naglingkod-lingkod samtang nagkaon kay perting laadja way customer nya ting paniod to naman pud ay. So mo na nga nagsil-sil sa ko diha kay ning kumana ko og kaon na ng sugar bowl. Nakaunahon na ako nga magdungag na pod ko kay alas 10 kape naman dayon jawa pa man tay idungag. So pag humana og kaon nang akong i-check largo kung napabay bahaw. So napamanday bahaw gamay ra noon. So medyo na ako magdungag kay kanang kuwang ra jud ni namo. So nagdaan ako og kanang bowl kay ahong isud ang bahaw. So, kung matinga mo guys kanung nalain na akong gisuot, naligo day ko ana, wala man ako ipakita kay makita ninyo ang akong abs hayahay na pod mo. Muna nga wala naman ako video ang pagkaligo na ho. So mao na nga akong gikuha ang bahaw kay magkilis na ta karon. Adi ana, kilis time na ta guys. Naggagaak nag-amaw kay ardanguga jud kabig uwan. Hinloan sa nato ng mga namilit dahang luto gamay to nang kakaona.
So pagkahinlo na sa kaldero guys, naghaling kudaan guys kay para inighuman og kilis itak ang nalargo. Di na maglangan-langan kay basig mubutod do ba ng bugas, masayang na po ng bugas. Muna nga haling kadaan usa ka magkilis. So kuha na ta og taksanan, no? Taksanan guys. Onya, kuha na ta og bugas. Bugas guys. Tulo ra ta mo agon kay. Paman, man kuan. Ini ka kay gintong uli kay. Nagbaon man. Inda. Kamera man diri mga mama orang bola. Tagsa ni. Now, one na katapos. Tulo ra ta kuha na. Ano guys? Tulo ra. Sinsya na sa ko na, makaliro ka, nga puti-puti po. Tanang kahamison. Sige na, pulo na guys. Oo, tanang, bilisan. Guys, okay. Okay, so magkilis ta guys. So, ato ning takuson ha kay di man ta ka mauwa ng mga kamot-kamot kay tiniguang man ang style la. So kaning ato millennials man ang style ba. Kita tangan bonding ng yang fire. Bisa guys. Kita coba na. Berarti kita sulit, marasa sa ban. So atong i-check guys o nimbukaw na ba? Uy, hubas naman diay guys. Ano yung bongkagan? Ang isa bawa namin tagabantay. Kusog yung burning. So itong bongkagan guys kay mapagod ni. Kamay ba ng kuhan ni? Hindi na ni mapagod. Pagka na kay iwan naman. Hubas naman. Hindi araw ng kuhan eh. Kuga ko yung padyo. Kaya kuhan ko na. Automatic. Kuhan ko na. Automatic obligation. So kay uga-uga naman ako na ning ijabuning bahaw para mainit na itong ilunod. Okay? Kay para lami kanon unya para di pod masayang. So nagkuha na ko og sudan pang paniud to guys, itlog sa lamantaron. Basta itlog parisan na yun og noodles nga beef. Kana ba? So samtang naghuwata sa atong dinungangat to, sa ating ikuhaning akong mga paninda diri guys, natay mga t-shirt diri raw. Atong mga display nindot kayo, new arrival. Goods kayo guys. So diya pala guys, muna itang mga likod guys. Wow, mga smiling face ba na? Sama na siya guys. Wala mga emojis, di man may bawaan. Onya, diyan na itong mga short nga mga mi-short. Ako yung mga tukong, mga tindas niya guys ha, mga tindas. Mga nindot ba guys, mga baga guys. Guys, tanawa guys. Mga baga guys. Double lining pa na guys. Guys. Nindutan na guys. Double lining na guys. Guys. Tanan na sila guys. Ano guys so. Paano pa na guys, 100 na guys. Tayo na siya guys ha. Ano pa yung mga bag na to guys. Yan, mga bag. Andyan na po tayo mga shades. Mga bikers na nga shades. Andyan ka na yun, na po tayo bag. Mga labasiro diha o mga businessman. Una ata diha, kanunay. At mga bag. Daya po tayo mga bag nga pagsimba, gagmay. Mini bag ba? Mini shoulder bag. So mga na guys, na po tayo payong sa tiguan. Alin ni ron kay kaning tinguan man. So, mo na naman nabilin, daganang na malit. Okay. Kung sa mga personal collection na apod guys, na yato dili guys. Guys, so mo na siya guys, mga tough. Mo na yatong mga tindas diri. Atong ilibot ang atong camera be. Dili ta mag-start. Diha ta. Yarn. Wow na wow guys. Nabuti mga wala. Tay mga shampoo and Zonrox. So mga na guys. Yes guys. Na mga chicharrones, sopas para sa painitay karong Pasko guys. Naghana guys uy. So mga na guys. So kay gutom naman jud unsa naluto na pod ang atong gidungag. Diri na puta sa kamunggay magharosta pare sa atong noodles og egg nga itlog mo na siya. So 101 man sige kog payong akong gipang
labni ang mga kuan kuharata gamay nga kamunggay. So diri na puta sa part nga pagharus mo ni gitawag og harvest time. So kuan ko diha kanang seryoso ko kaayo kay ang akong tiyan gyud sige nagdaguok sige naging mura kanang igutom na sa pagayo. So nga na pagharus dali ra guys. So atong i-double check ang kanon. So goes dito sa muna nga to nang haunon guys kay isunod na nato ang noodles o eggplant o egg di ay. So back to haling ta guys kay napaong naman ang atong gihaling ganina kaya tumantong gibungkagan lagi. So maghaling na putag balik. So karon nakatakaang na ako nang giabrihan pudaan ang noodles kay para ibutang na lang niyon niya inig muha na nagbukaw. Nga na guys, watan ra mo bukaw guys kay dili ra man lutoon. Ako nang gilata daan okay para di na ta magsikisujo pug tagaas magbuo na to atong pamutlon atong lubgon. So kaning bukaw naman guys ako nang gilunod ang noodles kay para dali ra sa mo humok akong gi pabukaw una. Ibutan na ang pakpak diha kay panghaling man to inig maghaling na puta sunod magdungag na puta watan ra nato guys kay dali ra man na. Okay persang gutuma naman guys naghukad jud kudaan guys kay para inig ka luto largo na pug kuhag sabaw. Akong unahon ang kanon og hukad kay para largo na ni i-prepare na ni daan sa lamisa. Gutom na gyud guys, alas 12 na mga unata. So kay nag-text man nagkaha na nga okay na ko nung butangan o ganang seasoning di akong gibutangan. Nya gibutangan ako po nang butangan og kamunggay kay para natay vitamins bisag noodles ng sudan natay vitamins. Okay. Labak na ng kamunggay ron warak na yun na pak. Naghuman pukpon tong itlog kay para kasi hindi mangitlog na diha mo pusa na ibitaw joke bukon na ng itlog guys kay pangpakuan po na para na po yung murag unod dahil ba sa atong kaon pinawitik tawag amaw ngingking pag amaw. So nag-text na po na ako kaha ingon nga tilawin ako kung lami na ba kuno sidya. So okay naman nagkuha na ko og bowl kaya ako nang ipangbutang sa bawog sudan kay gutom na oy para nang kasakit akong tiyan. So diri na ta sa sitting down and eating. So wala ko ka pangadji diha kay gutom na gyud. So diri na lang ako mangadji sa akong pag voice over. Lord salamat sa grasya Lord. Salamat sa mong gihatag nimong blessing namo nga sudan o sa matag adlaw. Salamat sa pag-guide namo. Salamat sa tanan nimong gihatag namo o untag mabusog mi sa among paniudto karon. Amin. So kanati wasog kaon jeep. So kay nakapangaji naman ka. Kung ano man jeep nga mura na magpuro naman na sabaw na imong gikaon wala naman kaning kuwag luto. Unsa naman na? May stop na.